Nga naman di ay Esther. Dili na ba di ay mahimo nga byuda naman ko? Kinsa man sa taon nang imo minyuan mo, uy. Nga senior ka naman. Byudo sabsama na ko nga byuda. Og, huwag mong ismulin ha, Esther. Siman nga byudo kining akong pamanhunon. Uy, mama, sad. Uy, pabadlong man. O wa ka ma-senior, wa sa ka magunaw nagminyo kusab. Wa sabi pinuangan ng kana ma. Oy, kung sagot tayo binuangan ba? Nga, gipangwarta lang ko? Hoy, Esther, sultihan ti ka. Mas kwartahan pa ni nako, uy. Kay siman good ni. Og gusto nang manaog sa barko, og settle down uban ako. Mao gisultihan ta lang ka, agi pananghid sad nimo nga magminyo nako. Og diri na mi magpakasal sa civil ni Franco sa Manila. Oh, Franco? Mo ni pangan sa imong pamanhunon ma? Ha? Di magkatuo si Esther nga imong anak? Maulagi. Daan na to siyang wa mo tuo. Di ang akong gisultihan nga mahinigugman ako. Og plano na natong magpakasal. Aron mo tuo ang imong anak, magpakasal dayon ta dinhi sa Manila. Di na ko kapaabot nga kinahanglang mauli pa ta sa inyo sa Bohol o sa ta magpakasal. Di pa man sa ta kalarda dayon padung sa inyo kay daghan pa kong asikasuhon dinhi sa Manila sa akong retirement. Pero magpakasal niya ta o usab sa simbahan ng Diyos sa inyo dito sa Bohol kung mahumanan ako kining akong asikasuhon dinhi sa Manila. Congrats inyo ma, Tito Franco. Thank you. Uy, unsay Tito God, unsay Tito Franco, papa na Esther kay bana na ko sa imong mama. Papa Franco di ay. Hay, mas maipas mama kay seryoso gyud. Unya, gipakas lang gyud nimo pa. Mao gyud na. Dili parehas na nakapamabdos nimo nga gibiyaan ka lang samahan ni Jacon nga imong anak. Ay, mama sad uy. Kaako pa magpanukma sa akong kapalaran sa adlaw siyang kasal. Ay, husto na mo ni ana, oy. Kay nagpaabot na nato ang atong mga bisita, oh. Hala, ato na ta sa resepsyon sa atong kasal, Susan. Ay, kapoy man sa diaining magpakasal nga may mga edad na tayo ni. Ay, di parehas ka ni Adto. Sa gikasal ko sa imong amahan Esther, nga bata-bata pa ko ni Adto. Kaya pa na ako og entertain sa mga bisita. Ay, okay naman ama, uy. Gipasabot ka naman sa imong mga bisita. Nga mga paryente sa nato. Nga nipaway ka na. Ang to ay, na mauli na. Kung may daw mga bring house. Maayo noon. Tuod ay Esther. Nahisgutan na mo ni Franco ang imong anak nga si Jacon. Ha? Kaya nga naman di ay ma? Kay dili naman gid may mga anak ni Franco. Plano na mo nga amo siyang sagupon. Ha? Kami nalay buhi ni Jacon ba? Anhina siya na mo. Aron may bata ming kauban din hisabay. Nga may atimanon ming bata din hisabay nga murag mao'y among silbing anak. Total. Wa man ay amahan bata Wa na milaing pananghiran, gawas nimo. Ma, ug ikaw, padayon sa imong kinabuhi. Pangita og trabaho. Kay murag nagapos ka na sa pag-atimanan ng imong anak. Panarbaho, Esther. Pasin pa di ay, makakita ka og seryosong mga mahan ni Jacon. Sa pagkakaroon, ari lang una namo si Jacon, haba? O gayag kabala ka. Isipon na mong anak ni Franco ang imong anak. Ma. Gamay pa kay ko dihang naminyo pag-usab ang akong lula
nga byuda sa usa sab ka byudo nga siman. Ug kay di naman sila makaanak, gisagop ko nila. Sila ang miatiman ako og iisip nga ilang anak. Hangtod nga bidako ko ug namatay ang nabana ni Mama Susan nga si Papa Franco. Nagtahod na lagi ko nila og mama ug papa nila kay sila naman ang namatan akong mga ginikanan. Ug karon kay dako nako, ako na sab ang miatiman ni Mama Susan nga tiguwang na kaayo. Magpangidaro na karon siya og 90 anyos ang akong apuhan nga mo'y nagpadako nako og giisip nako matuod na inahan. Ug unya, Jakon, kuha ara ang mga papilis nako sa yuta sa akong kaban. ha? Nga naman ma. Karon nga tiguwang nakaayo ko dong. Ako kining ihatag nimo. Ha? Unsay buot nimo ipasabot ma? Giisip na tingang anak sukad sa gamay ka pang bata. Kaya ako na nag-atiman nimo. Ug hangtod karon nga dako ka na. Ug ako na sad ang nagkaluya. Ikaw na usab ang mag-atiman nako. Ikaw ang nag-atiman namo ni Papa nimo Franco sa among katiguangon. Maong deserving ka nga ikay manunod aning yuta nga among napalit ni Franco sud sa among kaminyoon. Mao nga tagui ang mga papel sa yuta nga akong ihatag nimo. Ma. Mao ba? Mao lagi ma. Lain na maginig sinultihan si mama. Mura man siya nanugon. Gipahipusan pa niya nako gani ang mga papili sa yuta. Ay, tuman na lang na, Jakon. Ayag supaka. Kay kanila ba magkatigwang sa pagkasaputon. Hipusan na ng mga papeles ngayang gihatag mo. Kaya mahilongdog na sad na, mangita na sa dunya na. O ma. Paamin ako ma. Oh, bago ka pa ang naabot. Kinsa man da itong nagkagulkol sa imong kwarto ganida. Ha? May misa ka sa kong kwarto ma? Diha ka na ma. Oh, kagubot sa kong kwarto. Gisa ka gidinig tao? Sa may tuyo din eh. Oh, abli na ang aparador nga gibutangan ko sa mga papili sa yuta ni Mama. Oh, dili. Wala mga papili sa yuta ni Mama Susan din eh. Wa ko na gyud makita pa ang mga papili sa yuta ni Mama. Kinsam kay na interes sa pagkuha adto. Mura bang dunay naggabas sa mga kalubihan? May namutol og kahoy sa mga yuta. Kinsam ka? Magsusi ko. Hulong! Hulungan yan yung hulungan! Pagdaw na yung ang chinsube, kaya di ba daw ang sulti ni ikaw, Jakon? Paga! Sa tuyo pagkutana ako, gaw Jakon? Kinsa naghatag niyong pagtugot nga mamutol mo glubin ining akong yuta? Si Yuta! Ako na karon gaw Jakon. Kaya ako naman yung napalit sa anak mismo si yung Papa Franco nga si Diego. Unsa? Ang anak ni Papa Franco ang nagbaligya nimo ani yuta ah? Si Jigo anak sa akong step-grandfather nga si Papa Franco. Sawa pa sila maminyo sa akong apuhang babae nga si Mama Susan. Siya ang nagbaligya sa yuta nila ni Mama nga akong apuhan. Ug karon ra ba, papahawaon nami sa
akong igagaw kay siya naman kunitag iyan ini. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, napalit ang maong yuta sud sa kaminyoon sa akong byuda nga apuhan ug sa iyang ikaduhang bana nga byudo usab nga usa ka siman. Apan ang titulo sa yuta nakapangan sa akong step grandfather. Matawag ba nga conjugal property nila ang maong yuta? Ikaduhang pangutana, giisip ko nga anak sa akong apuhan ug sa akong step grandfather kay sila man ning nagbuhi nako sukad pas gamay pa ko. Og ako na sab ang miatiman nila sa ilang pagkatigwang. Angay lang ba nga ako'y manunod sa ilang yuta kay gihatag naman unta ni sa akong apuhan nako ang mga papilis aning yuta? Ikatulong pangutana, gisaka ang among bahay ug nawa ang mga papilis sa yuta nga akong gitaguan. Og nabalitaan na lang nako nagdibaligya na sa anak sa akong step grandfather ang yuta. May katungod ba di siya sa pagbaligya ini? Nga buhi pa man ang akong apuhan nga ikaduhang asawa sa iyang amahan? Balido ba ang iyang pagbaligya? Ikaupat na pangutana. Ang titulo sa yuta nakapangan sa akong step grandfather. Pwede pa ba kini nga matransfer sa pangan sa akong apuhan nga maoy iyang asawa kay buhi pa man ni karon? Apan 20 anyos na. Unsaon nga maligal ang paghatag sa akong apuhan ining yuta diri nako? Ikalimaw katapusan. Ingon sa akong igagaw nga nakapalit sa yuta, nga wa na kuno katungod ang akong apuhan sa yuta kay iya na kining napalit sa anak sa bana sa akong apuhan. Ilara ba nga gipamutol ang mga kahoy? Unya, papahawao nami. Asa man kumuduol nga dili sila makayano-yano sa pagpapahawa namo? May paagi ba nga mabawi ko ang maong yuta? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jakon. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problemang may punto legal. Kinsa na yung mga naay problema sa ilang mga katigayunan, sa ilang relasyon, sa mga legal documents nila baka ha, or na mga personal nga mga problema ay ipadala na inyong mga suwat diri nako, diri sa ato ang stasyon, dinhi sa DYHP diri sa Cebu tungod kay ang ato ang mga scriptwriters naghuwat ra gyud na kung kang kinsa na pong suwat ang sunod mahimuan og drama sa kahanginan. Of course, ako ang partner si Dr. Obra maunay tighatag sa ato ang mga tambag kabahin sa inyohang mga pangutana nga may punto medikal. Dr. Masrene Obra, no? Ato ang letter sender gikan sa Hetafe, Bohol! Sipa, bedod kayo ta sa Bohol. Hello! Ug maayong pagpaminaw sa tanang mga Boholanos din ha. Sa amin ako pagtawag yangan. Hakon, Jakon, no? Moingan sa ato ang letter sender for today. Ipadani niya sa ato ang kiniyang akong suliran official writers page. Kabahin ni sa katong naminyo pag-usab ang iyahang biyudang apuhang babay nga si Susan ngadto sa usa na sad ka biyudo nga siman nga si Franco. Gisagop si Jakon sa magtiayon kay di naman sila makaanak. O giisip nga ilahang anak gani mamagpapa ang iyahang tawag sa iyahang apuhang babae o sa iyahang step nga grandfather. Mao na kini nagpadako og nagatiman niya og dihang nangatiguang na ang iyahang mga apuhan, no? Siya po'y nagatiman na ay napalit nga yuta ang iyahang apuhan sulod sa ilahang kaminyoon. Nakapangalan ang titulo sa iyahang step nga grandfather. Namatay ang iyahang katong step grandfather sa age 90, taas pong kinabuhi. Gihatag sa iyahang apuhan niya ang titulo sa yuta. Kay lagi, iya na kuno ning ipasunod. Kay giisip naman nilang anak, apan, gisaka ang ilahang balay og agoy nawa ang papeles ug nahibaw-an na lang niya nga nabaligya ang maong yuta ngadto sa iyahang igagaw. Ung ang nagbaligya kuno ini mao ang anak ni Franco sa wa pa sila magminyo ni Susan. Namutol na karon sa mga kahoy ang iyahang igagaw o giingnan sila nga papahawaon na sila sa yuta sa iyang igagaw kay iyan ang igagaw ang tag-iya. Medyo complicated ang storya pero ato ning paningkamutan nga atong tubagon. Unang pangutana, napalit sa maong yuta
Napalit ang maong yuta sulod sa kaminyoon sa ako ang byuda nga apuhan ug sa iyang ikaduhang bana nga byudusad nga usa ka siman apan ang titulo nakapangalan sa ako ang step grandfather. Matawag ba kini nga conjugal property maong yuta? The answer is yes. Matawag siya nga conjugal property nilang duha. Kay sila may managtiayon and kay nangabyudo man silang duha, therefore ang iyahang byuda, naminyo silang duha. Okay, kung wala sila separation of properties, tungod kay minyo sila before, dili sila conjugal. Tungod kay naminyo sila before, naa sila minyo, kaminyoon before, kato conjugal to ilang first marriage, no? Karon, kaning ilaha, basta second marriage manggod, it's usually complete separation of properties. Pero, kung ma-prove ninyo nato nga ang pagpalit ana ug ang kwarta nga gigamit, kwarta nilang duhang managtiayon, pwede nato maingon nga co-owner sila of the property. Pero nga nagpangan ra na sa iyaha tong exclusive property. Pero, na ako'y dakong pero, nga naman, pagkamatay ni Franco, si mama ni mo, Susan, nahimo mang iridero niya sa iyahang exclusive nga property, meaning naa siya'y bahin ug pwede siya makapanag-iya sad ug bahin pud anang yutaa. In fact, no, kung naay anak ang iyahang nasilwa, man sila anak sulod sa kaminyoon, siya mo'y maka-irider ug maka-panunod anang maong yuta. Kung naato'y mga anak sa unang kaminyoon, pwede pud to sila makabahin, pero kanimuhang asawa kay legal wife man, ang imuhang tiya kani si Susan, pwede ni siya nga makabahin o makapanag-iya atong yuta. So di pwede masulo. Okay? Ikaduhang pangutana, giisip ko nga anak sa akong apuhan ug sa akong step-grandfather. Kay sila naman ang nagbuhi nako, sukad gamay po ako, ug ako sad ang nag-atiman nila sa ilahang pagkatiguwang. Angay lang ba nga ako'y manunod sa ilahang yuta? Kay gihatag naman unta ni sa akong apuhan nako ang mga papeles aning yuta. Sadly, no? Kaning akong tubag, gustuhon ko man nga itubag according sa inyong gusto, pero ang akong tubag limitado gyud ha, sigon sa mando sa balaod. Ang balaod manggod nag-ingon nga ang naay katungod nga manunod sa kabutangan sa usa ka taong ni panaw na is kanang gitawag natong legitimate o legal heirs. Legal heir gani asawa, unya manaog ta kung naay anak, ug way anak musakatang nagbuhi pa ba ang ginikanan or wa na. Kung way anak, way ginikanan, suway tag naog basi naapay apo. No? And in your case, wa manggod ka na legally adopted, no? Wa manggod ka na legally adopted by your unsay tawag nimo ani, wa ka na legally adopted sa imuhang lolo ug lula. Way papel nga mapakita nimo nga sila imong ginikanan, maski pag gitratar gyud kanila gyud, no? In truth and in fact, gitratar kanila, so wala gyud, dili gyud, maglisod gyud ta. Katulong pangutana, gisakah ang among balay ug nawala ang papeles sa yuta sa akong gitaguan, ug nabalitaan na lang nako nga gibaligya sa anak sa akong step-grandfather ang yuta. May katungod ba di ay siya pagbaligya ini nga buhi pa man akong apuhan ang ikaduhang asawa, balido ba ang iyang pagbaligya? Muna akong giingon, no? Sa imong unang pangutana, ako manggutong gitubag nga while dili siya conjugal, pagkamatay sa imuhang apuhan ni Tatay Franco, si Nanay Susan na ay katungod nga manunod anang yutaa. Kauban of course aning iyahang anak kanang imuhang igagaw. So dili pwede nga si kisay nagbaligya aning iyahang yuta katong imuhang igagaw, dili pwede nga siya lang ang mo baligya ani, kay dili raman siya ang naay katungod ana, no? Apil man ang imuhang lula, so dili gyud to valid ang iyahang pagbaligya.
Kaupat ug katapusang pangutana, ang titulo sa yuta nakapangalan sa ako ang step-grandfather. Pwede pa kining matransfer sa pangalan sa akong apuhan, nga mo'y iyang asawa nga buhi pa karon apan 90 years old na. Unsaon man nga maligal ang paghatag anang yuta diri nako. Okay. The step is this. Kung pananglitan na ay mamatay, na ay yuta no nga gipanag-iya, di man gud na mabaligya. Di pud na niya pwede mabalhin ang titulo kung dili mo execute anang gitawag na extrajudicial settlement of estate. Unsa man ning dokumentuha? Kaning dokumentuha mao ni document nga magpatapok sa tanang mga legal ug mga sumusunod anang yutaa. In which case ang imuhang lola ug katong imuhang igagaw ang anak sa imuhang step nga grandfather, no? Tanawon na to, kung napabasad sila ilaing anak, kung danting sila rang duha, silang duha ang mo-execute anak. Ang kanang extrajudicial settlement, usa na ka dokumento wherein ang katong mga legal heirs mo-execute ug musulti ug musaysay nga sila ang legal nga sumusunod sa mikanhing Lolo Franco, ni Tatay Franco. Pagkamatay ni Tatay Franco, mupamatuod pud sila nga si Tatay Franco wa ni utang. No, namatay ni siyang way utang o pagkamatay niya mauni ang mga katigayunan nga nahabilin niya. Number 1, kanang inyuhang katong maong yuta. O kana pod more importantly mo nang mintag settlement kay dinha nila isuwat kung unsaon nila pagbahin-bahin ang mga nahabilin nga mga kabtangan or unsaon nila pagbahin-bahin ang katong yuta nga gibilin sa namatay. Og base ana mobayad tas buhis og dinha pa itugot no sa gobyerno ang pagbalhin anang maong titulo. Dili gani na mabalhin ngadto, di man ka makapabalhin kung dili ka mo execute sa extrajudicial settlement of estate ug mobayad sa buhis. Maglisod sa kagbaligya, di gyud po na nimo mabalhin kung wa tong mga dokumentuha. Hiwa pa man kay katungod. Di po na nila maparehistro. Samot na nga kung nikawat tong maong yuta, basin ang yuta ang titulo sa yuta, basin po nang nagkawat ato, imura po igagaw, gisaka, no? Di man gito niya po mabalin, so dili valid nga naman, kay ang magbaligya, kinahanglan na ay katungod sa pagbaligya. Ang imong igagaw, partial raman ang ihang katungod, kay dili man siya ang full owner, kay ang imuhang lula, dapat co-owner man anak nga property. So dili gito valid. Now, kinahanglan ninyo gukdon, mo file gyud mo, I think kinahanglan gyud mo adto og abogado na may daghang abogado din no sa Hetafe para mo konsulta mo. Pwede man ka mangayog certified true copy na lang usa sa yuta, sa titulo sa yuta ngadto sa Registry of Deeds para mastudyuhan og klaro og matan-aw pod sa imuhang lawyer kung unsay ilahang legal remedy. Kay kung pananglitan mabawi na ninyo ang yuta, akong suggestion is mo execute na lang og either deed of donation or deed of sale ang imuhang lola para mabalhin na dinha sa imuha ang iyahang bahin ngadto sa ang bahin sa yuta. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gyapon sa tuwang programa kini ang akong suliran.